So hello mga idol. So okay kayo mga idol no. Nga ni kadag ko imong punuan sa imong guma kay simpre maka-produce jud sa daghang mga kuano kaplam no. So kusog kay nimo tagok mga idol. So wala pa gini siyang sungko dire sa yuta kining Samara. So kusog jud kay ni sa diri pa siya dapit. So muna nga ato na pong ginahinayan diri og birada para pag mahurot na gini siya, so naa na po'y reserba nga kusog-kusog na pud siya moagas. So mo ni nga kung nakay punuan nga anay puro kadagko nga patapingan nimo, aw siguro na kwarta na. Muna ginaingon nga swerte kay ka nga imong guma nga ang punuan nga anay kadagko. Kay muna pinakakusog na nga mo agas ang iyang latex mga idol no. So basta karaan na. So ana ra